Evangelization ug resource mobilization ang duha ka tumong sa alay kapwa aron nga mas daghan pang mga sugboanon ang ilang matabangan ug mas mapaduol sa Ginoo. Ang alay kapwa usa sa programa sa Caritas Philippines nga giumol ni adtong 1975 sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP aron mo facilitate sa ilang mga fundraising initiatives. Gipasabot ni Reverend John Baran ato sa 2023 Alay Kapwa Lenten Campaign Media Briefing nga gipahigayon karong adlaw nga isip usa ka simbahan dili lamang spiritual nga pinahanglan ang tabang nga ilang mahatag apan lakip na pud ang uban pang kinahanglanon sa katilingban labi na sa mga kabus. Cebu Caritas is not an organization for insurances. It is not an insurance company but the social action arm of the Archdiocese of Cebu. As a church, we do not only cater to the needs spiritually, we not only cater academically through formation, but also we cater to the social needs of the people through social action in terms of humanitarian, developmental, and justice and peace. Lakip sa mga programa ug serbisyo sa Cebu Caritas Incorporated, ang Balay Caritas Housing Program, Medical Missions ug Relief Operations, Integrated Farming Development Program, Legal Services, Youth Leadership and Education Programs ug uban pa. Gani dulan 3,000 na kasugbuanon ang natabangan sa dental, legal ug medical mission sa Cebu Caritas. Dulan tunga sa milyon ka individual nga naapektuhan sa bagyong Odette ang ilang nahatagan og hinabang. Miabot sab sa 55 ang kabatan-unan nga naapil sa ilang YSLEP program. Sa Cebu Caritas Health Center, sobra 3,000 na kasugbuanon ang nakabenepisyo sa libreng medical nga serbisyo. Sa pagkakaron, 113 sa 174 ka mga parokya o 66% ang matawag nga Caritas Parish dinhi sa Sugbo. Si Engineer Glenn Busarang, Resource Mobilization Head sa Cebu Caritas Incorporated, mipadayag nga ang maong kalihukan dili makabarog kun dili tungod sa tabang ug donasyon sa mga taong humok ang kasing-kasing. Target sa maong programa nga makaipon og 8 million pesos karong tuiga. Gani iyang giawhag ang mga katawhan nga ang mga ginagmayng tabang dako nag-epekto alang sa atong mga kaigsuonang nanginahanglan. Dili sa Cebu Caritas dili ta makasurvive without the resources nga atong gipanginahanglan. Dili lang material, dili lang financial, kundi even sa ato ang kaugalingon. So we have said about sharing our time, talent, and treasure. Dakong hagit pud sa mga kaparian ang pagdani sa mga kabatan-unan o mga Gen Zs sa pagduol sa simbahan. Gamay raman sa mga batan-unan mo simba, I guess 18% among the youth. Muni siya dakong hagit sa ato ang simbahan actually karon nga unsaon to pag-attract sa mga batan-on nga kanang maduol sila sa simbahan. So muna nga kita katulabi na katong mga batan-on nga di makaadtong simbahan, so nagipos lang mga pamaagi nga maka-donate gihapon, makatabang gihapon sa to ang mga programs and services. Ang pag-apud-apud sa mga tambal ug pagpahigayon og libreng medical check-up sa atong mga kaigsuonang sugboanon. Pasalamaton sa kakustan, labi na unani among sitwasyon nga wala kami saktong income ba matag adlaw nya nangyabat sa maring presa na mong panghatag tambal nya presa ang doktor. Masalamat sa doktor kay voluntary sa sila ba nga tabang po sa mga kabos ba nga pa sila mo talikod sa mga manginahanglan sa mga pobre ba na may ubang doktor mo talikod sila wa po sila mo talikod sa mga nahanglan nga napoy tabangonon po mga pobre nga dili wa kay gastos mga kapalit nga tambal. To welcome, to cater the hungry, the malnourished, the homeless, the sick, the dying, the destitute, and also to defend the defenseless, to protect the unprotected, to give voice to the voiceless. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.